Hi guys, di ako diri sa ilahan ni Mother Earth. Si Doy mag-prepare na po na si Doy karon sa kanyapon. Di naalay Doy oh. Ha? Ano ba rin? Itanom eh, itanom. Wait, check! Check! Utanon eh? Utanon? Utanon mapunod Doy. Utanon. So, isagal natin eh. Ako sudan guys. Yara. Kaya magluto sa noodles. Ay kani ugma na lang ni siya sa buntag. Kaya na may sudan na luto. Buhara? Bawa ka ba? Ha? Satu na. Sagulan mo na? Ayaw mo lang. Hindi mo lang. Ugma na lang ito. Ugma na buntag. Kaya ito nasagulan sa ito kasi ugma tuhon. Ayaw, tabanga doon. Ha? Ayaw, tabanga. Ayaw, tabanga. Higit sa sabaw. Mamao na ng sudan unya kauno pag ginimo kit siya ulit dito sa lagi may panin sa nay ginamos wala wala panin sa ano to kani bagini laki kani laki pamayon ko ng laki ha dilo ko kayo na sa muning laki ni ang namagi laki ba din ang budget kawatan ikaw ganahan sa iring ng kawaran kay kita ray lipaton pagka himan-himan purot ang sudan. Nanganak na po ba? Ha? Nanganak na po dan. Nanganak na po ang iring? Oo. Nanganak na po ang iring? Oo, nanganak. Nanganak duha kuno ka buok. Agay ko araw. Dagmay kaida. Nay laki na doy. Ha? Tasa para sa sabaw. Ito na siya. Kailangan umunod yung daan. Ay, lagi na umuwi. Ha? Oo. Ang yan pa ni Doy. Yang dilutuan sa corned beef, maura sa butangan diretso sa kuan. Tubig. Sabaw. Sayang. Pwede.
Gagmay mo. Ha? Gagmay. Gagmay nagsulod ah. Dili awat sa ni Agi nga daghan sulod ang itsaw. Kaya ako na ba tubig? This is my favorite baso. Ay dani anak ko. Hawa min, hawa sa min. Ini ko ako ni kanina. Dibuang kan ondoy. Ito man plato ni. Wanay kanon diha? Ha? Bugangi din ni Dani. Dani bugangi din. Maunin ta guys na usok yung ulan ambot kung bagyo ni daw kaning kuan tunga guys. Perfect. Auno na na. Ha? Auno na. Ayaw paglataan. Okay na nak. Sige. Sabutan niyo rin ako atin. Ito. Na? Mother! Paano na pa? Hanyapon na pa? Mother! Panalitan! Ano sabaw? May noodle. Ha? Hindi! Ano pa? Paano na pa? Nakaluto na! Bigay pa mo nga atake diretso. Nakaluto na ba ko? Panlilipat saan? Lanihan mo sutan. Lechon. Lechon. Guys, mga ako. Ang hapon. Dili si Tantan agkaon. So kamera ang magkaon. Bato pa. Bato na kabit para makita ka video. Sabi ako. Paano na ilutuan? Lasing. Bato na ka. Karon na ito. At kabuang na agkaon. And then
Guys, paingon ako uli. Kay nag-uwan rabag mo ako basig si Daniela dito nabasa ko si Yulo. Wa na bali-bali ni Sherwin pagkuan. Nagwan man tan. Na. Basa ka? Ano ba ayaw mo namin? Doon na tayo mo. Basa ba kayo? Ilis na ba? Kaligo kayo ganina. Nay, silipin dito. Isulod ako ng power bank. Aman. Ilis naghunong ng ulan, usog na sa balik. May payong ako din naman. Magpayong magkatan. Oh. Basta. Ay, kaysa ka doy. May pagkani na lang siguro ang kuanda. Bahag may ako pa nun. Okay, guys. Okay, tao. Ano doy? DPWH. Baliktad pag urus hindi? Ha? Baliktad. Wala rin ang ulo. Wala ulo. Baka namin din ano. Parcel lo. Basa-basa ta. Tayong ta. Karaw tayo ni. Guys, diyan ako diri sa may puntod. Gihatod ko ni Tantan dito dapit sa Nay Kamada. Nya dool-dool naman ta sa payag. Nagkilat-kilat. Dalikyat ra ang akong pag video. Kay delikado. Nya ang sapa na nasiyay tubig. Ala. Hala, kusog-kusog gid ang baha kaganiha kay na nangalasa man. No na nangalasa. Paingon ta sa payag guys, naguli ko kay nagulan ra ba basig si Daniela ug si Piolo na ulanan tua. Si Putot okay ra kay tuman si Putot sa tangkal. Nya si Mario labi makasulod na si Mario sa taas, makasaka na siya. Di na nagbali-bali sa gawas. So doon na ta sa payag. May bawaan nato na karon kung nabasa ba si Daniela ug si Piolo. Diyan na ta diri sa payag niya si Daniela. Nakasabot gid ay si Daniela. Oh. Nakasabot siya. Kung magbuntag ang uwan, luoy kay siya dana. Na nasalisihan oh. Nabasa siya. Kay kung wala siya kay kung wala siya makasabod, diri man na siya sa ilalom. Nya si Piolo, okay ra si Piolo kay naman siya dana sa ilalom. Agay. Dito si Putot dili kabalakan kay tuwa man siya sa tangkal. Si Daniela dani ang luoy kayo kay nabasa na in taon. Ang Daniela natulog na si Mio. Tulog na si Mio Daniela. Agoy. Tuwa pa man day isa ka Mio, mata pa man. Agoy. Mata pa man ang isa ka Mio. Dakilat-kilat ra ba guys? Agoy, ang isa po doon, naglaag-laag po sa Dani, ho. Nakasabot man ka, Dani, ha? Na, basa taon si Daniela, guys. Muna nag-uli ko kay, basin magkusog-kusog, pasad ang ulan, magsamot og kusog ang ulan, mabasa ni siyag maayo. Di, ali, dini. Ali, dini. Taas na kayo ang iyahang, kuan, kadina. Yahang hikot. Deh, na si Piolo. Okay rin si Piolo na ni guys kay makuanan man siya. Makasilong man siya diha sa ilalong.
Nalaagan kaya ang gagmay na ito'y oh. Oh, tanawa. Ang gamay na ito'y kani siya mo laagan kaayo. Ang katong uban dito na taman. Kung ako nag-uli, basa, mabuntagan ni si Daniela diha. No? Sa, Mio? Mio? Guy, tara si Mio ito. Tara, Mio? Bye-bye. Mio? Bye-bye. Mata pasad si Mio. Nagpadayon paghapon ang ulan. Mio? Mio de. Nano pa maka nagkatulog? Ha? Nano pa maka nagkatulog? Okay. Kiss ni mami di. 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 Kiss ni mami. Kiss ni mami. Kiss ni mami. Usaban? Ha? Usaban? Ha? Ang ninanok guys. Ang anong nino. Guys, wala pa nabahugan sila ni Daniela Putot og ni Piolo daw ang iring. Atong bahugan niya magluto pa sa ako sa sudan nila. Kaya wala pa may sudan na luto. Na si Sherwin di na siya agkasaligan. Labi na og sa iring og iro. Niya kay nag-ulan. Wa tay mahimo. So ato sa lutuan. Naray bahaw oh. So magluto sa ta guys. Kaya ang iyang gisudan di ay beef loop ang iyang gisudan. Luto niya ang beef loop. Kay ayos pa man niyang kuan. Ato pa sa ning kumulan. Bahin sa bahog-bahog. Di na siya kadali-dali. Dili gina siya agkasaligan. Mabitaw ng kanang maglakaw ko ang akong hunahuna na aragyo diri. Kay pare sa ana oh. Kung ako nag-uli si Daniela, basa kayo. Dito. Basa kayo si Daniela. Si Piolo, okay na to si Piolo kay makasilong man siya dito. Niya si Daniela, looy kaayo. Labi nagmagbuntag ang ulan sa lisi. Anang karon luto sa tasa sudan nila. Kay para atong bahugan. Nanatay na singi nga kuan. Isda ato na ni siyang lutuon. Grabe kaayos kaayo man good. Ako rang gi duslak sa kutsilyo. Sabawan na rin nato siya guys. Mio, saka na dito ka, tulog na ka. Si Mio, nabahugan na hinoon si Mio kay ang kuan, ang iyang bahuganan. Murag naluto na ni ang atong niluto nga sudan sa iring daw iro. Ato na ni siyang patyon. Ato sa ni siyang pabugnaon. Kay dili maayo ibahog sa iro nga init. Bitokon sila. Mio, alin na Mio. Mio. Wait, Mio. Okay. Na. Che. Mio. Guys, ato nang bahugan si Daniela Putot og si Piolo. Ang iring ako nang gihatagan. Kay saba kay na sila. Sila jud mo'y una bahugan. Mao lagi nga kung wala ta nag-uli. Wa sad sila'y bahog kay ang kaning iring og iro. Sa isa ka adlaw ka isa ra ni ag bahugan. Nya kung ako nag-uli di. Wa ni sila'y kaon. Nya mga itoy ag pangigisad ang mga itoy. Abot diri oh. Guys.
Nag-awat tanawa. Da. Dito eh. Si Daniela diri na ko bahugan. Kay para di na siya maka kuan tanawa. Uy. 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 Asa magkaraming bahuganan ni Daniela? Daniela. Ay, bahuganan. Ano lagi? Isa pa. Isa pa. Puro ito niya niya ha. Yung bahuganan diyan. Ayan, bahuganan siya. Adira. Uy. Hugaw yung kuan. Gasal sa mga ito guys. Apa itu putut? Uy, titi. Sunod sa danggag mayo. Sunod sa danggag may. Putot. Ang putot-putot. Napuno sa tubig ang bahuganan ni putot. Saan mo? Uy. Di sa mapakanon. Di sa mapakanon ha. Bawal sa mo mukaon. Tawa ho. Sunod-sunod ho. Agay. Kamo. Agay. Ari sa ning hugasan. Alas 10 na baya guys. Si Mio to, si Mio. Oh, nangsama ka diha. Mio, nangsama ka. Anak kanindot dani guys kay ngano stainless. Stainless ya. Mahal biya ni siya tag 300 biya ni kapin. Limpo-limpo na sa tangilang bahuganan. So karon ato na silang bahugan. Pero ang kani mga itoy kinaan man noon tanan dani. Agay. Pastaan ni. Pot dilo. Ay pagilap tina sila. Dugmi ang kilo. Nila. Ang kang putot daghanon kay na ay anak. Siya upat ra ka kuan akong gi kuan dani luto. Upat ka kuan gabon isda. Gihurot na nako ang bahaw. Ugma sa buntag ang bahogan si Mio Raman. Ang gibahog ni Sherwin dog food ra. Kay mutang mga itoy Wala. Kaya kaputot niya ang kanya piulo Daniela. Daghanon kag putot kay naay gatutoy. Nga itoy. Yo. Pila? Kani isa ka ito'y kinambing kaayo. Brown. Badji lang. Uganahan badji. Gusto na ako laki. Ang badji manggod managhan. Pila? Awag ra bang mga gagmay ito'y
pilo. Ito. Karon ang kami mga itoy sulutut siraduan ka to. Siraduan si putot kay manulod ba ng mga kuan lah ang isa ka ito'y asa man ato ara saan sila pakanon yung parang sunura ang sa sila gusto na gini nila mo kaon pwede na siguro sila pakanon no oo ay pwede na siguro sila pakanon may mumuho dani kani kaya po danig na ba'y bukog kanya ito patila-tilaan nila kaya nag-aliwaras din sila kaya ito patilaan nila di na ba'y bukog dani wala dala ito dala ali lakusog sila kaon di ay sila kaon apa tu isa titi ikaw ali dirik imong mga kauban ada ni imong mga kauban dira da alam mo kaon na sila guys tanawa ra gud ilog sila Mio Sabaay. Namukao na sila. Kani ang akong ihibilin. Kaya nga no, walay ikog. Diha. Kaon mo diha. Tanawa ra. Kaon sila. Sulos sa sini. Saman. Tira ka. Yo. Kaya nakihapit na sila makahuman kaon. Ako rin tong ablihan dahil dato ang tangkal. Kaya para ang itoy makasulod. Ako magkisiraduan kay dito sila mukuan kaon niya na ay bukog. No? Kaya dani mga kuan naman kanon naman. Niya. Papasad katulog ni si Mio. What sad si Mio guys. Una-una ni Mio ang si Mami lang. Sulod. Ato namin ibuton ang suga. Ato namin ibuton ang lights, camera, action. Tarang ilog sila tanawa. Ato sa itong ablihan sa putot. Alindahaw alindahaw guys. Kaya para makasulod ng itoy kung may sira di bu'i ang git di ay ang git wa sira do'i ano siya si Mario nga mga siraduan ang gate nakagani ha naaday siya utang nga kuan naa siya utang nga kaning baka ila ang kulbuboy po pa na ukang ang mga itoy hala brown out oh my god brown out guys ay nag brown out na hinuon ngasawan mo ha humana mo kaon ha tingnan mo nagkaon maman siguro ang laki ano ang laki ay badji
Sorry kata, di ko nimo. Kani ang laki. Ay, kani ang laki. Oh, kana match na sila dua color. Nag brown out. Niyo. Ano yan na mo? Kani siya guys, automatic ni siya. Pag mag brown out, siga gihapon. Nya pagka taod-taod mga pila ka oras, 2 ka oras or 3 ka oras, ag-anam na siya og kahinay. No? Mo na siya ang akong suga. Ang gipalit. Bumbilya. So thank you guys sa tanan-tanan, daghan kaayong salamat sa mga blessing. Thank you so much sa mga suporta. Thank you so much. Ug manghinaot ko nga ana paghapon mo sa akong YouTube channel. Ug diri ra ko taman guys kay matulog na ni Mio kay si Mario katulog na. I love you so much guys. Ako ay magpaalam na. Bye.